ang mga Israelita sa Peor, samtang nagpuyo ang katawhan sa Israel didto sa Shittim. Ang mga lalaki nakighilawas sa mga babaye sa Moab. Ang maong mga babaye nagdapit sa mga Israelita pagtambong sa mga paghalad alang sa ilang mga Diyos-Diyos. Ug ang mga Israelita nangaon og misimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Niining paagiha ang Israel misimba kang Baal, ang Diyos-Diyos sa Peor. Ug misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel. Ug giingnan sa Ginoo si Moises, kuha ang tanang pangulo sa katawhan ug patya sila atubangan sa kadaghanan aron dili na masuko sa Israel ang Ginoo. Ug giingnan ni Moises ang mga maghuhukom sa Israel, kinahanglan patyon ninyo ang tanan nga misimba kang Baal. Unya usa ka Israelita miabot nga nagdalag usa ka babaye nga taga Midian ngadto sa iyang banay. Nakita kini ni Moises og sa tibuok pundok sa katawhan sa Israel samtang na naghilak sila diha sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Sa pagkakita ni ini ni Pinehas nga anak ni Eleazar nga anak ni Aaron nga pari, mitindog siya og migula sa tigumanan dala ang usa ka bangkaw. Giagpas niya ang tawo ngadto sa sulod sa tolda ug iyang gidunggab ang maong Israelita ug ang babaye ug ang bangkaw milagbas kanilang duha. Niining paagiha miundang ang kamatay sa katawhan sa Israel. Bisan pa niana 24,000 na ang nangamatay. Ug giingnan sa Ginoo si Moises. Si Pinehas nga anak ni Eleazar nga anak ni Aaron nakapuypoy sa akong kasuko sa katawhan sa Israel. Kay nasuko man siya sa mga ako nasuko sa mga Israelita nga nagluib kanako. Busa wala ko hutdag patay ang katawhan sa Israel. Busa ingna siya. Ihatag ko kaniya ang akong kasabotan sa kalinaw. Ug ihatag ko kaniya og sa iyang kaliwat ang akong kasabotan bahin sa katungdanan sa pagkaparihangtod sa hangtod kay siya naglaban man sa iyang Dios ug nagpapasasala sa katawhan sa Israel. Ang ngalan sa Israelita nga gipatay uban sa babaye nga taga Midian mao si Zimri nga anak ni Salu nga pangulo sa usa ka panimalay nga sakop ni Simeon. Ug ang ngalan sa babaye nga taga Midian nga gipatay mao si Cosbi, ang anak ni Sur nga pangulo sa usa ka panimalay dito sa Midian. Ug gingnan sa Ginoo si Moises, samoka ang mga taga Midian ug laglaga sila kay gisamok man kamo nila pinaagi sa ilang panglimbong nga ilang gigamit dito sa Peor ug tungod usab kang Cosbi, ang anak nga babaye sa usa ka pangulo sa Midian nga ilang igsuong babaye nga gipatay sa panahon sa kamatay tungod sa ilang pagsimba kang Baal nga Diyos-Diyos sa Peor.